So mayong adlaw mga kaigsunan nining adlaw nga diin ato ang gihinumdom ang kamatayon sa ato ang Ginoong Hesukristo. So maayo nga pagtan-aw dinhi sa ato ang panag-uban nining orasa. So karon atong paghisgutan ang pito ka mga pulong nga giluwatan sa atong Ginoong Hesus sa diha nga siya gilansang sa krus, sa diyang hapit na siya mamatay. So karon ato kining tagsa-tagsaon mga igsuon. So kung bago ka pa sa ato nga channel, niyo kalimot sa pag like nini atong video o sa pag subscribe sa ato nga channel kung bago ka pa mga kaigsunan, aron nga madugangan pod ang ato ang mga subscribers dinhi sa ato nga channel. Karon mga igsuon, di ta maglangan atong hisgutan ang unang pulong nga nabungat sa atong Ginoong Hesus ug atong tan-awon ang importansya niini sa ato ang pagpadayon. Matud pa sa Lucas 23:34, matud pa sa English nga version mga igsuon, Father, forgive them, for they do not know what they do. So kung nato na siyang isalin sa Cebuano, amahan ko, pasayloa sila, kay wa sila masayod sa ilahang gibuhat. So mga kaigsuonan, ato ang nabati ang gingon sa pulong sa Ginoo, katapusan niya ning usa sa katapusan niyang mga naluwatang pulong dito sa krus. Una gid niya nga gipaabot diri kanato mao gyud ang kapasayloan. So kinahanglan day sa ato ang mga kinabuhi isip mga nagtuo kaniya na aduna kitay kinaiya nga kamaong mupasaylo. Kay matud pa sa gingon pud ni Ginoong Hesus diya siya hang mensahe sa diyang nanudlo siya nga kung dili kuno ta makahatag og kapasayloan sa atong isig ka tawo, so dakog posibilidad usab nga dili usab kita pasayloon didto sa langit o sa atong amahan nga tuwa sa langit. So importante kayo ang paghatag og kapasayloan. Kinahanglan nga ang tawo nga mangayo kanato niana dili nato hikawan mga igsuon. Kay Dios nun nga paagi ang pagpasaylo. Mao na iyang gitudlo kanato. Bisan sa diha nga gilansang, gibitay na siya sa krus, nagantos siya, grabing kasakit, kapait ang iyahang gitagamtam dito sa krus, apan wala niya hikalimti ang pagpaabot sa maayong mga kinaiya o ang mga importante kaayong mga butang nga buhaton sa usa ka tawo, labi na natong mga Kristiyanon, mao gyud ang pagpasaylo. No? Matud pa ni Pedro, nangutana sa ni Ginoong Hesus, Ginoo, kapila man ka sala ang akong isig ka tawo ngani kanako nga aron mapasaylo ko pa siya. Kapito ba? Sa panang tubag ni Ginoong Hesus mga igsuon nga kapito. So meaning 490 times nga ang standard nga gihatag sa Ginoo alang sa tao. Kaya ang standard sa Dios mga igsuon, eternal man ang standard sa Ginoo, walay kinutuban. Pero sa tao, dili lang kapito ang standard nga gihatag kanato, kundi 490 times. Sa ato pa everyday makita nato nga ato ginang himuon ang paghatag og pasaylo sa atong isig ka tawo, labi na sa mga nangayo niini diri kanato. Aron nga sa diya usab nga kung kita nakahimog mga kapakyasan o kasalanan nato kanila, wa ta kabalog, nakahimo batag mga kalapasan, kung mangayo ta nilang kapasayloan, so posible nga ila po nang ihatag diri kanato, at least nakahimo ta, nakapangayo ta og pasaylo ngadto kanila. Og labaw sa tanan, ang ato agyod nga pangayo ag pasaylo mao ang atong buhi nga Dios. Kay didto man kita niya direkta nakasala. Wa gilain nga
pinakadako ang ato ang nahimuan sa pagpakasala mao gyud ang atong buhi nga Dios. Apan ang nakanindot sa Dios tungod kay sa diha matud pa sa 1 John 1:9 na sa diha nga atong itug-an kaniya ang atong mga kasalanan, siya matinud-anon nga mupasaylo kanato. So ingon ana kanindot mga igsoon, gani nagantos na si Ginoong Hesus apan iya gihapon nga padangat nga kinahanglan kita magahatag usab og kapasayloan kay siya mismo nakahatag man niini sa diha nga nagantos na gani siya, parte na niyang pagantos dito sa cross. Hinaot nga nakakat-on kitag mga butang nining mubo lang natong paghisgot-hisgot sa unang pulong nga gibungat ni Kristo Jesus didto sa cross.